Hello, this is Clifford, the real estate paxiteer. Kini akong video akong i-explain may tungod kini pag-ibig fund or pag-ibig. Ato siyang i-discuss because kinahanglan ta makabaw ilabi na kung mag-loan ka o house and lot through pag-ibig financing. Lahi ang bank financing o in-house financing. So, kini nga video akong i-discuss about sa pag-ibig financing. Unsa man ning pag-ibig? Nani siya acronym. So, usually di makita mo take note ani or kaba at least makaibaw ta unsa ni siyang pag-ibig kung pautan unta. So, ako ni siya ibutan diri para at least makasunod mo. Okay, so pagtutulungan sa kinabukasan, so P, mama na, ikaw, bangko, industriya, or gobyerno. So mana siya ang meaning ng pag-ibig. Ang kining pag-ibig fund, na siya duha ka mandate sa atong government. Una is ang savings or ipon sa Tagalog. Kaduha, kining loans. So ang loans, duha ni siya ka kategory. Kanang pautang, multi-purpose loan o calamity loan. Ikaduha nga loan is ang housing loan, which is duha pod nga ang iyahang under niya is ang regular housing loan ug affordable housing loan program. So sa savings, ato nabalikon ang savings, duha ni siya ang katong regular niya nga savings program sa pag-ibig ug ang kaduha kining MP2 or modified pag-ibig 2 nga program. So ato siya i-discuss sa later nga mga slides, okay? Essential features sa pag-ibig savings program kung mag-saving ka. Okay? So kung nag-work ka, nila kuhaan kag pag-ibig, imuhang share, ang share sa company. So pila ka years ka nag-work, ang imuhang money nga or napundo dito mo double or triple your money. So mo earn siya. Doon na siya annual dividend earnings. So mag-earn and then tax-free, walay tax. And then government guaranteed savings. So kung government man ni ang pag-ibig, so guaranteed ang savings nimo nga ma-save gyud nimo. Nya portability of savings. So anytime pwede nimo mabalin-balin or ma-save na kay. And then return of savings. So doon na siya return, okay, mabalik. Okay, and lastly maka-avail ka sa loan program sa pag-ibig. Okay, so na siya ang gitawag og features sa pag-ibig savings program. Next, grounds nga pwede nimo ma-withdraw ang imong savings. So, ang membership maturity doon ay 20 years or 240 monthly savings. So, naka 240 nga monthly savings ka. So, 20 years times 12. So, na siya 240 monthly savings. Retirement age. So, tulo ni siya doon ay early retirement at 45 years old, optional retirement at 60 years old, ug ang mandatory retirement age which is 65 years old. So, mabota ka na, pwede nimo ma-withdraw. Kining katulo, in case of death, so ang beneficiary makadawat sa usa ka member, ito yung savings dawat niya. Kaupat, permanent departure from the country kung di nakampuyo diri sa Pilipinas adto nakaslaing nasod, so pwede na nimo ma-withdraw. And then ikalima, termination from the service by reason of health. So kung na-terminate na ka sa imuhang gitrabahoan tungod sa imuhang natabo nimo by health nga di na gid pwede ka ma-continue, so mo na ma-withdraw yung mga savings. Okay, so ika-6 permanent and total disability or ma-disable ka permanently, di na jud ka ka-work, or insanity. Ang last, other causes nga i-approve sa board, sa pag-ibig board. Okay, so ang kining MP2 nga akong gi-mention, modified pag-ibig 2, mo ni siya voluntary savings program. Open ni siya to all pag-ibig members with a monthly gross income mo sobra exceeding 5,000 pesos. So the rate of contribution minimum is 500 pesos. Ang terms minimum sa 5 years. 5 years ni siya. So savings are entitled to a preferential dividend rate higher than that of pag-ibig. Okay, and then na sila gitawag og pag-ibig loyalty card. So an added benefit sa mga pag-ibig members through mutually beneficial partnership with private companies, increasing public funds presence in the daily lives of members. So pwede mo ni magamit sa katong kag hardware niya. Pakita lang imong card, pag-ibig card, kung ang katong hardware nga imong kuanan pwede siya. Nakakita ko one of the hardwares diri sa Cebu. Pwede siya pag-ibig. So maka-benefit ka og mga percentage na functions as discount, rewards, and pag-ibig transaction card. Niya, mo ni siya gitawag og pilot implementation diri sa Cebu, naa sa Cebu, and then sa Baguio naapod og sa Davao. Okay? So karon arita sa individual home financing program. And then ang reference ani source is ang circular number 310. Okay, so ang enhanced housing loan program, para ma-update ang uban, ni-increase na siya from gikan sa 3 million pesos karon 6 million pesos na. And then ang portfolio categorization, so regular housing loan and then affordable housing loan program. And sobra na sa 65 billion annually
ang total na allocate for the housing loan. So mao na ni siya ang nasa record karon sa Pag-ibig, no? And then ang loan term is a maximum up to 30 years. 30 years siya, so ato ni siyang i-kuan, provided nga like ang principal borrower nga edad di siya mo exceed og 70 years old ini ka abot na sa matured sa imong loan. So for example, edad og 50 years old, pila man ka years nga ma-avail niya nga di pa siya maabot og 70 ini ka matured. So 50 plus 20, so 20 ra ka years ang ma-avail kung 50 years old. Para ini kaabot niya 70, mo na to ang date of maturity. Kung 50 years old, na 20 ana. So kung 40 plus 30 na pa siya full nga 30 years maximum niya ma-avail. Okay? Kung ang iyang edad is 40 years old, mo na. O how about kung 60 ang ma-avail niya 10 years na lang, okay? And then kung 65 up to 65 rasan 5 years na pud iyang ma-avail ana na. Okay, so kinsa man ang eligible or pwede eligible buto sabot mga required maka-avail aning nga Pag-ibig. So mo ni siya active Pag-ibig members. So at least 24 months contribution mo ni siya ang, and then kanagaling buto sabot ana niya nagka-Pag-ibig ka nya wala na ma-update, i-update ang mo for 1 year. Pero kung wala pa kay Pag-ibig, kinahanglan at least na kay 24 months contribution. Okay, and then di sad ka mo sobra sa katong gi-mention ako, no? 65 years old. So kung 65 ka, pwede pa ka mo avail 5 years na lang ang imuhang years nga ma-loan niya. Kung 66 di na gid pwede. So not more than 65 years old at the date of application. So di siya mo not more than 65 ini ka-apply niya. Ma-insured, insurable, pwede siya, and not more than 70 years old at the date of maturity. So, mana siya. And then, next is legal capacity to acquire. Of course, legal. Dili siya under age of majority, which is 18 years old naman karon. Di pwede siya under 18. And encumber real property. So, maka-encumber siya o maka-acquire og property. Kung sa man di pwede, kung di siya Pilipino, di siya pwede maka-acquire pod og property. So, mao na siya ang eligibility. Kinahanglan pod updated ang iyang Pag-ibig housing loan kung doon na siya existing siya nga borrower, nangutang siya previously. So, kinahanglan updated. And then, walay Pag-ibig housing loan nga na-foreclose. Like for example, nakay loan sa una niya, then na-foreclose niya mo mag-loan na po kabalik. So, di siya pwede katong mga nakay-loan sa una nga na-foreclose o na-canceled or na buyback, both back, or gi-surrender nimo, voluntarily surrender. Og kung nakay existing Pag-ibig multipurpose loan, payment should be updated upon housing loan application. Kung kinahanglan ang imuhang Pag-ibig loan nga multipurpose loan, kinahanglan updated siya upon housing loan application. So, kung nakay previous, kinahanglan dili siya delayed or wala kay nalatangan nga pagbayad, kinahanglan updated siya para ma-avail nimo ang housing loan application. Okay, so loan purpose, regular housing siya nga loan. Okay, ang regular housing loan, ang purpose kung purchase, so naani siya yung mga requirements kung regular housing loan. So mo ni siya kung mopalit og residential lot, yuta nga patukuran og balay residential, or adjoining buto sabot magtapad, adjacent, adjoining, maximum up to 1,000 square meter. So ang minimum niya di siya maubos og 28. So minimum niya 28 square meter. So di mo ubos ana og 28. Ya maximum pod adjoining magtapad-tapad or imong ikuan usahon maximum 1,000. And then purchase of house and lot, kato ganina yuta man do karon, purchase of house and lot, townhouse or condo unit, condominium unit, pwede mag-adjoining units. So, pwede na siya. Ikatulo, construction of house, patukod og balay. And then, kaupat is ang pagpa-improve, na kay improvement sa imong balay. Kalima, refinancing of an existing loan. So, pwede kang na kay previous loan, magpa-loan, regular housing loan, nagpa-loan ka nin, para i-refinance nimo sa imong karaan nga loan, na kay existing loan. And then, combined loan purposes. So, pwede kang mopalit og yuta, and then, para patukuran nimo og balay, pa-construct kag balay. And then next is ang mopalit ka og residential unit unya imong with home improvement na kay pa-improve, padugang, panindot, ug ang katapusan kining refinancing with home improvement or house construction. So refinance nimo ang imong pagpa-improve sa imong balay or pagpa-construct. Wala man kay kuha imong kwarta or kulang imong kwarta, wa kay kwarta, pagpa-construct, pagpa-improve, pwede mo refinance through Pag-ibig loan program. So karon atong i-discuss regarding Pag-ibig savings. Right now na gitawag og kung pila imong contribution mao po nimong loanable amount. Ang nagsugod ni siya og
For example, 200, okay, akong ikuan diri ha ang table. So ang table ani is kung 200,000 ang 200 pesos ang imong contribution, ang loan amount is up to 500,000. So mana 200. Kung 250, so doon na siya increment ng tag 50 pesos. So 250, ang iya pong loanable amount 500,000 to 600,000. So musaka na 250 man to karon 300 na pod. So ang iyang ma-loan nga amount is 600,000 to 700,000. Down to up to kung ato nang padayunon adto na sa 6 million, 5,900,000 to 6 million. Ang iyahang monthly contribution is 2,950. Arita sa next slide. Ang loan amount kini siya gibase siya on the lowest sa kining tuluron nga akong i-mention. Actual need, capacity to pay, tulo siya criteria. So actual need, gikinahanglan nimo pilay ma-loan. Ang kaduha is capacity to pay, pila imong mabayad sa data-data sa pag-ibig. Ay katulo is loan to appraisal value ratio sa pag-ibig. So ato na siyang i-discuss karon. Ang basihan ani sa pag-loan, ang katong una actual need, like for example ang property selling price niya or house construction, total construction cost, or mag-refinancing ka, outstanding balance kung nakay-balance ni imo refinance. Kung capacity to pay 35 or 40% sa imong gross monthly income for loans, kini siya 35% of your gross monthly income for loans up to 1.7 million pesos. Kunya kung over 1.7 for loans over 1.7 million, kini siya ubos 30%. Mo na siya ang capacity to pay. Okay, so sa capacity to pay, there's a taking provision. Ang maximum niya is 3 qualified pag-ibig members. So kung ikaw di kaabot og 30,000 pesos, ang imong partner, wife or sister, brother, pwede siya idugang para i-appeal, maabot og 30. Di ka mong kaabot, pwede og dili relative, ma-avail ang katong loan. So, ang tawag na taking provision. Okay, so, ang loan to appraisal value ratio, so, for example, ang loanable amount is 1.7. Selling price is 500,000. Example niya, 500,000. Ang capacity to pay is 500,000. Nya, pag-appraisal na niya, percentage on appraisal is 90%. So, 90% sa 500,000, that's 450,000 pesos. Kung aray na punta sa 1.7 to 6 million, katong ganina, 1.7 below man to, arto sa 1.7 to 6 million, ang iyahang appraisal or percentage loan to appraisal value is 85%. Mas ubos, ganina 90%. So, example aning sa 85%, mo ni siya, selling price is 2 million, yung capacity to pay is 3 million. So, appraisal is, for example, ang appraisal is 3 million times 85%. So, ang iyahang loan to value ratio is 2,550,000. So, ang iyahang selling price ani is 2 man. So, ang ma-loan niya or loanable amount is 2 million. So pwede siya ma-loan ang whole nga property kining 2 million. So mana siya. Karon arita sa interest rate. So interest rate mo ni siya karon ang 3 years. Ang 3 years is kung up to 6 million mo ni siya effective June 1, 2015. Siguro mo ni siya ang bag-o mo ni ang latest karon 2015. So ang 3 years mo ni siya ang percentage 6.5%. Kung 5 years 7.27. So na diri sa table makita. 10 years 8.035%, 15 years 8.585%, 20 years 8.8%, 25 years 9.05%, 30 years is 10%. So ang kini siya god kay mag-change siya every 6 months. Okay, so arita sa monthly amortization. Kini siya sa repricing interest rate ni siya kung pila ka years nga gi-avail. So arita sa example kining 3 year, na diri 3 years, 5 years, 10 years, 15 years, 30 years. So for example, imong loan amount is 400,000. Kung 3 years fixing period na 6.5%, imong monthly mo ni siya 2,528.27. Nya kung ari ka example sa 10 years nya 0.35% man ang iyang interest rate. So imong monthly ana is 2,944.82. So ingon ana na siya ang pag-compute ang imong monthly amortization. So arita sa kini siya 30 years term ni siya. Ang sample ani nay ang maximum 30 years. Okay, so gross monthly income required, which by the way ang karon monthly katong nani siya threshold kung pilay amount, like for example kung arita sa 1,250,000 kung 10 years mo na siyang 26,293. Okay, so kung 2 million kung 10 years 49,000 naani siya ay corresponding bracket for
how many or pilay mo ang monthly. So, mga nagitawag og monthly disposable income. So, insurance, MRI or mortgage redemption insurance. Ang principal borrower, like for example, ikaw ang mo loan or na kay co-borrower, covered ka sa gitawag og MRI, shall each be covered by the MRI or mortgage redemption insurance to the extent of their loan entitlements. Kung pila ang na-loan sa usa, pila ka percentage og imo, so nana siya gitawag og MRI. And then fire and allied perils insurance, mga na ang mga insurances. Processing time, so application. So first loan application, ang processing time is 15 working days. Second, kung processing is a loan release, 5 working days. So a total of 20 days ana siya processing time. And cost involved, so fees to be paid upon filing kung mag-file na ka dito for the housing loan. So na siya 1,000 processing fee ug 2,000 inspection fee. Kining fee is deducted from loan proceeds. So 2,000 processing fee balance and 1 year insurance premium. Okay, so pagbayad sa imong housing loan, ang monthly amortization nimo shall start exactly 1 month from the check date. So mo ni siya. Kung for example June 25, 2017, after 1 year, 1 month, first month nimo nga module is every 25th of the month. So kung unsay nakabutang sa check date June 12, so every 12 na pud ka of the month ang imong regular amortization schedule. So na siya ang date default. So ang sa pag-ibig loan mo ni siya, kung mag-default ka for 3 o fail ka to pay, hindi ka kabayad 3 consecutive months magsunod sa imong contribution o ang amortization, ang tawag na default. Outstanding loan shall be due and demandable. Kinahanglan mo bayad na kana. And then mo constitute a lien on the member's contribution na nakay-lien sa imong contribution. And then ang account may endorsed for foreclosure. So man siya ma-foreclose ang imong property, imong house and lot. So pag-ibig pan katong kanina is ang regular housing loan, karon ari ta sa affordable housing loan program. Okay, so ang basis ani is circular number 312. Purpose sa loan, so purchase of residential lot, palit ka og residential nga lote, palit ka og housean lot nga townhouse or condominium unit, mabag-o, makaraan or na-acquire nimo. Construction or completion of residential unit, pa-construct nimo or pa-kompleto imong residential nga property. Okay, so ang interest rate sa affordable housing mo ni siya. Interest rate is 5 years, fixed 3% kung ang loan nimo is up to 450,000. So mo ni siya ang socialized housing. Nya loans up to 750,000, 6.5%. 10 years fixed na siya nga 6.5%. Okay. Karon na ni siya yung mga cluster 1 sa NCR sa Manila. Ang GMI or gross monthly income is up to 15,000 kung sa socialized housing nga loan nga up to 450,000. And then sa loans up to 750,000 is ang gross monthly income is 17,500. Okay, so cluster 2 sa mga regions na provinces, gross monthly income up to 12,000 sa loanable amount of 450,000. And then kung sa 750,000 is gross monthly income up to 14,000. Okay, so man siya sample monthly amortization sa outside sa NCR or sa Manila, di ba? NCR is North, I forgot the NCR meaning of NCR. So terms of loan in years, so 15 years kung katong loan up to 450, so man siya ang monthly 3,107 kung 15 years na. Ang katong 750,000 6,553. For 20 years 2,405.69. Nya loan amount sa 750 is 5,591. For 25 years 2,123.95. Kung sa 750 is 5,064. 30 years sa 450,000 is 1,887. Sa 750,000 kay 4,740.51. Okay. So doon ay limitation ang Pag-ibig housing loan. Dili siya mo less og 28 square meter lot area kung sa lot na siya kung yuta. Kung condominium, di siya mo less og 18 square meter nga floor area. And then ang title under the name of a deceased owner, di siya pwede nga ang title under sa name sa katong namatay, di pwede na. Ang title dapat walay mga liens or encumbrances na mao ni ang property na ay utang or naka-mortgage. And then ang property dapat dili siya covered sa di siya pre-patent title atong sa yuta. Not covered by RA 10023. O ang
property, ang title niya walay mga dispute o mga claim sa court. So mao na siya. So continue ta, married individuals, continue na siya sa katong limitation. Ang mga married individuals not legally separated and cannot secure marital consent or SPA from spouse. So kung minyo niya wala sila ma-separated, di siya o wala ma-secure og SPA, so di ko na siya pwede. Properties, kung ang property nga ang yahang kasada is less than 1.5 meters, so kung 1 meter kana di gina siya dawaton sa pag-ibig. Gianan pa lang dito. Land types classified other than residential use. So kung property gali nga dili siya residential, di siya pwede. Dapat classified siya as residential use. And then properties nga kanang rights rani or ang yang ownership, di sila pwede. Kinahanglan titled property. And anong pag-ibig? Why we choose pag-ibig? Pag-ibig fund is our fund, or fund is a government fund. Thank you and salamat for watching this video. I hope you learn about pag-ibig, kung saan yung may bawaan. I-share po din sa uban, o don't forget to subscribe and like my page cliffordx.com and my official, that's my official website. Ito ka sa akong official nga page, Clifford Official, and then you can also join my Facebook group, The Paxiteer. Okay, thank you.